Eh. Eh. So ayan, naduluhan natin si 57. Duluhan niyo tika. Duluhan niyo tika. Ano to, Tani balik na eh. balik ta. Ta. So ayan, naduluhan natin si 57. Ayan. Eh. Yan, nanalo. Nanalo pangalawa. Grabe. Nakadaog ka? Nakadaog ka kedua? Ha? Ha? Tininood na to? Oh, moto ko, tininood na. Ay, aday pa ba? Aday pa mo. Anay pa na dito. Dito, madulong. Padong? Lugsong may dito, dire pasaka. Pasaka pa na dire. Oh. Anong kusog naman kung pasaka? Yeah. Wala na, laya na natin. Tagal maka 100 yung motor dito ah. Oh, wala na, hindi umaangat yung speed natin. Pistot, 4th gear pa na yan. Putik na motor. Wala na. Third gear. Putik. Wala. Dito na ko subos sa ka-4th gear ay nakalimot ko. Kaya tingala ko gautong nga motor. Gatay naka 3rd gear ako. Ha?
Diyan ako nag fourth gear sa patag. Nakalimot kog fourth gear. Gear pa tayo, matagal tayo naka fourth gear. Yeah. Putik. Napagin nagbaking. Hi. Ah. Slide, parang ni-slide yung lining natin ah. Hirap na makarating na 100. Ayan, 100 na. Wala na. Pildi na. Wala na, pildi na. Pildi na. Pildi na. Pildi na, pildi. Mura mag ni ag-slide og akong lining ron. Akong lining ba murag ni slide? Nabaguhan ba? Ha? Gusto niya ni medyo bahaga. Isang pag mo balik mo dito, wag pa na kayo iya. Wala na eh. Kana, mura akong nabantayan pag murag akong lining, murag pag segunda kay mura sa mo aksyo, basyo na pod. Di pre ganina, di mo basyo. Kasi init na kayo. Ba, namot lang. Balik sa dami glass. Balik sa dami glass. Una na daw siya. Oh. Sige bay. Selamat ya. Kami sa dire. Okay. Third gear ang laya. Matagal umakyat na ang 90. Maglisod ako guwanti na eh. Maglisod na guwanti na ako ah. Tingnan ang lining na kabay, murag ambot lang, murag lahi na sa pud siya. Murag nasobra na sa kainit, unsa ba? Or nangwan siya kanang nabaguhan. Baguhan na ray. Nabaguhan ang lining kay bago pa biya ni gitaod. Nga giwas. Giwas-was dayon. Dali. Ha? Moleo ta ka dali. Ikaw? Okay raman. Eh. Oh, dito ra. Pada prinsa. Sige. Ito na. Isa ka black. Oh. Yung arangkada niya wala na. Wala na talaga. Yung segunda natin mga bay. Bumabas yun na.
Third gear, wala na talagang third gear oh. Oh, fourth gear, wala slide. Wala na gid ako ay. Mats na lang yun sila. Wala ay. Layo kay bilin ay. Ha? Layo kay bilin. Ni minor man ka. Kapila kay agwat na to. Mga isa ka block. Isa ka. Kwanto siya. Sulbit. Hoy! Easy man. Kusog man siya. Mupaak na siya pero ambot na. Ay, igora may nakadula og mga pila kadula ano ini nadto na. Nya madlok po ko adjust diri kay di ko ka timing ba. Sir. Pwede ko magpa-adjust siguro diri ba kay pag maximum mag pag siguna na di madlok og tandog diri kay pasig di ko ka timing yatot. Tumani, mapit na lang ko diri kay mintas nagpalit pa og bahog sa manok pa. Ikaw lang yapit kadjat. Kusga naman siya, sir? Ha? Kusga na siya? Kusga na siya? Oo. Kato lang murag pag-action og segundang murag mulay mo sa mo di. Paminan ako murag diha sigo. Kahira? Di man sa gahay ka nang murag mo slide ba nga murag unsa ba murag humok nga pagka-slide. Murag feeling na ko murag diha sigo unsa ba? Okay man yang kusog pag maka kuha na siya. Buguya guys. Kina siguro na lagi. Madto pumugog sentro po na pakipalitan. Ah. IPM lang ko sir pag makakita kag kamsa ni ba. Katong kaila bitaw nimo. Basin day. Hey. Tisingan hog kamsa. Dapat sir, salamat sir. Okay. Yes. Sini. Ayos na. Maganda na. Hindi na sa slide. Yan, very good. Very good, very good. Malayat na.